Diyan eh. Ang akong pagkadadon mga igsoon, dili niya ako apang panghadlok mga igsoon. Tungod kay ang uluhan diri mga igsoon, adlaw sa kaluwasan o adlaw sa Ginoo. Basta mag-isgot ang kaluwasan mga igsoon, klaro pagka-istorya, walay laing pagaluwason mga igsoon, kundili kadtulang mga suod sa Ginoo. Amen! Kinahanglan lahi ang uban nga pagpangalagad mga igsoon. Nakabantay mo kung dili ka friend sa Ginoo, adi kung dili nimo ang tao close friend, dili jud ka pansinong. Bantay mo ana. Di ba? Sulay ka og dol-dol ana din mo kaila, maulawan na lang ka. Tinuod. Ato pong pagpangalagad mao ni. O ditso nang kagdaswag sa Ginoo niya, dili mo friend, di gani ka kaila usahay, matulog kay ka kiti, may patungkan, matulog pagkatulog ni Ro. Kabantay mo? Dadi jud matulog og di mo tuyo. Round pa siya na. Round. Then higda. Kita nga igsoon, pag ikan dito sa kwan, labi na kaana na kasi pitok-pitok ng mata ng Facebook karon, hindi na kayong Facebook. Gaana na ako, liso na kayong tanaw, pero igsoon, dagana na kayong manggawas gidon sa cellphone. Kikiyay na yun. Kabantay mo sa cellphone. Hindi ko opinion, ang kikiyay na yun. Pang-block, sige, pang-block. Ano po yung mga bago? Balak, ano manggawas mo na ako ng gitar. Ang gitar, hindi ko na niya, bawa! Usay mo sigap ng mata. Hoy! Nakabantay mo karon ng cellphone? Pagkarabing trabaho sa yawa. Grabe yung pagdasal. Ako'y kanindot kayo, kay daghan na kayong wali karon ako nang gipangwan. Daghan na kayong wali, ganyan kadlawon. Wali, ay dili, kanang first and worship, post di Bisaya. Siya din nag-post. Siya di ay, nagkuhan na. Kung kita na, kay Minpin, mali-post kanta tanan. Kandan, nagbuntag akong cellphone, sige kanta, ninduta, oy. Nya ka na mga batanon ron, inigikan sa kuwan. Inigikan sa laag. Bisan diri lang batanon, labi ng kapoy kita. May pairo lagi. Tuyo katulog, tuyo, higda, ampo pa. Salamat. Ang manok pagana, ang langit. Pasalamat. Bantayan mga igsoon, pasin malimot. Ako mga igsoon, bisan kapoy kayo. O Lord, usay kapoy na yun, mag-ampo ko higda. Mag-ampo ko mga igsoon, higda. So, balik na mga igsoon. Ang uluhan mga igsoon, adlaw sa kaluwasan o adlaw sa Ginoo. O adlaw na gina, kung sa kaluwasan mga igsoon, mo na gina ang time o adlaw sa Ginoo. Now is the time. Atong pagabasahon mga igsoon sa 2 Korinto 6 og 2. Atong paminawan. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan, o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Atong idoko atong mga ulo. Dalay ko ng silimbaho ng mga Diyos, Lord. Nagkapasalamat kami dako kanimo, Lord God. Salamat, Lord God, nga rin ikaw nagkikauban kanunay kanamo. Salamat sa kalikon, kadasi, grasya, Lord God, nga naa kanamo kanunay. Salamat, Lord, sa mga pag-atiman kanunay kanamo. Naghanyo ako kanimo, Lord God, uban sa pangagsunan, ang damang mga kasing-kasing, Lord God, abring matagusan ng mga kasing-kasing, aron masagta na mo pag-ay, Lord God, at yung kaluwasan, Lord God, yung maghihatag sa matagusa kanamo. Dalay kong kasuloy katapusan, ang pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Akong balikon. Kaninduta sa teksto mga igsoon ay karon di ay ang adlaw sa kaluwasan. Atong nabantayan mga igsoon, dili mo ay makapaggang kaning ato karong kaning pandemya mga igsoon. Mao daw ni ang time. Now is the time to prepare. Amen. Mao ni ang adlaw usay na balaka dunay kahadlok ang mga katawhan tungod sa aning pangapangitabo, pero kita mga igsoon nakabantay mo. Simba ganita bisig bawalan ta. Nga naman, dili ni mo ay makapaggang sa atong pagsimba kaning atong mga pangitabuon. Mao na ini hinungdan nga maninuod tag dut-dut at tubangan sa Ginoo. Amen. Asong-asong di ba? Dasman. Paday sa mga igsoon. Doon ay nangakahanay dire mga igsoon nga akong pagkadadon.
Nining adlaw sa kaluwasan unsang espesyal nga balita ang ihatag sa katawhan. Amen. Unsa di ang espesyal nga balita? Ha? Kamo kung kamay pangutanon. Ang espesyal ato balita usahay lagi-lagi liters atong kuan. Pero kaning kapanahon na ito may tungod sa atong pagpangalagad mga igsoon, atong pagkabasahon. Isaiah 55 versikulo 6 o 7. Dangog sa Ginoo samtang may panahon pa, sagpitan ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiya ang mga dautan sa ilang mga sala o ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang nauna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Amen! Pagkaninduta. Igsoon, akong balikon pagbasa para maklaro pag-ayo mga igsoon. Isaiah 55 kani akong mata mga igsoon. Pinapiyong-piyong naman. Ako mong sawayon akong mama sa una. Ay, dako ako na imong matama. Magbasa ka, karon tawaan ko kunya magbasa ko. Pinapiyong-piyong na po. Imbis dako ning mata ron makitaan. Isaiah 55 versikulo 6 o 7. 55. Akong pagabasahon mga igsoon. Balik ko na ko. Dangob sa Ginoo samtang may panahon pa. Amen. Bastras may panahon pa mga igsoon. Ayaw dangob ni bisan kinsa. Ayaw dangob ni Victorio. Kani atong kaluwasan mga igsoon, dili ni madalag politiko. Direct ni mga igsoon. Sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Amen. Nanong maingon man diri mga igsoon nga duol pa. Kay moabot ang panahon nga bisan unsaon nimo pag-ampo mga igsoon, moabot man si Mr. kamatay unsaon man nimo pagdango. Usay mga igsoon sayo. Usay dunay na nga. Usay baliktad ba? Kay dunay mga nagtuo mga igsoon nga madala pag-ampo ang patay. Ang Biblia mga igsoon samtang buhi pa dangob sa Ginoo. Kaya abot sa kamatayon, sarado ang kaluwasan. Amen! Padayon ko. Sangpitan ninyo siya samtang siya dool pa sa city. Pabiya ang mga dautan sa ilang mga sala. Amen! Pabiyaan daw. O, gipasalikway. O, gipasalikway. Sa mga makasasala ang ilang mga daotang una-una. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluyan sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya pagpasaylo. Usay mga igsoon, maguna-una ta nga di na siguro mapasaylo ang akong sala. Dako naman kay ni akong sala oy. Pero unsay ingon sa Biblia? Duol mga pagpasaylo. Andam ang Dios mo pasaylo. Ayaw duol ato ni kuan. Ibisan kinsa. Duol tao ayaw. Ingon ang Biblia duol dangop nako. Kay andam ako mo pasaylo. Amen. Ayaw isumbong na imong problema nang imong kuan usahay chismis pa ka. Kabantay mo ana. Direct sa Ginoo. Dugangan pa nang problema nang kung dangop pa nang imong kuan ayaw kumpiyansa. Diretso sa Ginoo. Hatagig kumpiyansa ang Diyos sa tanan sa imong kinabuhi. Amen! Dito tanan ta mga igsoon. Padayon ta. Unsay gitinguha sa Dios. Ani nga panahon mga igsoon. Unang Timoteo 2 o 4. Buot sa Dios maluwas ang tanang tao, ug mahibalo sa kamatuoran. Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao. Amen. Mo ni hinungdan mga igsoon nga human sa atong panimbahon, ahan pud ta ka taon niya. Haras na pud ni. Banti na pud taon niya mga igsoon. Upa ko kabaloy noon. Ata. Mo ni ang gibuhat nato ron mga igsoon. Aron ang tanang tao maandam. Aron dili magbasol, dili magmahay. Sa Zacarias mga igsoon kinahanglan sumulti ang matag usa kanato. Mao ni itong gibuhat ron mga igsoon. Kinahanglan atong babalon sila samtang sa dili pa mobalik ang Dios, makabalon na sila, bahala na nila
kung dili sila mutuo, at least nasayon na sila. Aron dili ta paningdon sa dugo na ng mga tawanan. Kung bati ta mga young people, tama na yung gibuhat. Dong, Inday. Di po ni palupig. Ningkamot po ning mga karaan-karaan. Amen! Huban ang adlaw sa kaluwasan, unsa ang sunod mahitabo. Amen. 2 Pedro 3:10. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Ni anang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog, ug ang mga butang mosilaog ug maugdaw ug ang yuta mahanaw. Uban sa tanan nga anaan niini. Tanawa ra. Kaning kalibutan ng mga igsoon, walay magpapili. Mahanaw din yung mga igsoon. Ang pangutana. Moabot man na ang panahon mga igsoon. Andam na bata. Pigpig ka lang mo tapat eh. Soon, andam na bata. Hallelujah. Amen. Mo ni hinungdan mga igsoon. Nga ni ata, tungod kay andam na ta. Amen. Ang ato lang, atong mapahimutan ang Diyos. Mo niya ang atong gibuhat ngayon, padayon ta sa pagsimba. Aron din maka-drive ta niya mga igsoon. Kita may iso nakabalo ko, andam na ta, nagbulat na lang ta. Ang atong pagkabuhaton karon, mo share ta sa uban. Amen. Unsang solemning mga pulong ang ihatagyak sa pagtapos daw niya sa kaluwasan, sa adlaw sa kaluwasan, pinadayag 22 versikulo 11. Pasagdi nga ang dautan Magpadayon pagbuhat sa dautan. Ug ang malawayon magpabilin nga malaway. Ang matarong magpadayon pagbuhat sa matarong ug ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. Amen. Pasagdi. Human na nga tayo mga igsoon, nakawali, nakatibok, kalibutan, guling, turigla-rigla, tumalasik, malasik, pagpuntang pulyagan. Di pagin na mo to ng mga tauhan ng mga igsoon. Pasagdi daw sila. Ang pangutan ng mga igsoon, kung imong mapasagdan, unya wala pa rin siya naghibalo, ay patay. Porting patayan na to mga igsoon, sumala sa sikil. Kaya kita may paninglan sa Kristo. Paninglan ka sa dugo na ng mga tanaw. Tanaw, raon, sige labot na itong nila. Naningkamot gani ko, Lord, nga magsimba ko, nga lagad ko nimo. Bahala na sila. Total, nakabalo naman na sila. Kadakan sa telebisyon, sa radyo, karoon na nun sila mo to. Pero no, mga igsoon. Importante makabalong silang daan. Ngayon sa inyo sa Biblia, pag paninglan ko nimo ang kalag niya ng mga tawhana, tanaw, ra siya nakasala din sa itong paningnon. Mananingkamot na hatlog na inunta na ningkamot ta. Nga ang tanang katawan maluwas sumala sa atong unang nabasa. Amen! Sa Korinto. Muna mga igsoon. Atong sultihan ang tanang natong kaliwatan mga igsoon. Aron dili ta mapaninglan sa dugo niya ng mga tawanan. Amen! Besan pag napay pandemic sa ibawalan tanawa. Pante! Si migatang-atang ganyan mo sa kamabot ng pastor ko. Nga sige, sugod na lang ta kay ito na lang. Sige, sugod na ta. At tikay mo yung people. At hindi tikay ko sa mga people. Pati nga tika. Dayon, mga yung people niya, atong imitin ni Pastor Nas Maribel. Tanan yung people na yun. Atong iyarin sa pag-ayo atong panimbaho. Kaya yung pagsakap po sa pulpit ngayon. So, aron kong dito. No? Then, biblical. No? Atong iyarin sa pag-ayo aron din kung dito jud kaya atong panimbaho mga igsoon. Ato nang anam-anamon pag-ayo ng igsoon. Amen! Yan, kumpleto naman tadaan. Gamay na lang kaayo. Gamay na lang ito. Daghan na kitang senior, kanay kumbu, usay, nindot, lamig kay palitan na sila, pila ka bukistik niya, kay 50 naging mamuna, Roy. 50 nang manlambos, gabi lagi. Na si Milvin diya, nindutan ng paminaw, natunong ang budak. Nindutan, kay manlambos ni Kibira. Nga si Jek. Brad, ikaw lang sa daw diri ugma, kay Kuan. Kanang dito lang daw may kay nagtawag si Pastor Juja nga mo to. Ngon ko kung dito man mo magsimba, tumaw na to ning drum. Yahaya pun namo diri kami amo aratan ng gamit, amo tanan drum ninyo wala. Picasso to na aron may napon ninyo dito instrumento. Kay duha man ang gitar na kami pen, inyo atong isa. Nga si Jik naman pud ni kinay may gitar dito katong nadaw gitar ko. Ko basta kay usay may atong bahin ko na to ni. Gani ay ngon daw yung si Jik diri siya nga.
Muanhinan, muanhinan sila papa. Hindi tayo hulat-hulat ni. Hulat mo ni Igsoon. Tungkol kay mingaon ka kayo nga mong pastor. Bisag mo na alam na antang nga nadangas na. Amen! Mingaon kita po anan yan. Ganahan, di ko sa mga basta anak sa Ginoo. Amen! Hulat mo naabot. Nagsugod na tagsimbang ngayon sa nasikta tanong na ako na rin pastora na si Juan. Oy, managad pa bagod kong magkanta na no. Amen! No way. Nagsige na dito kong lukso. Kaya nga naman, nindot na kayo ng Igsoon. Hallelujah! Amen! Ikaw na mga pangutana, unsay may tabo sa adlaw niya sa Ginoo. Jeremias 25, versikulo 33. Niadtong adlaw ang mga lawas sa gipamatay sa Ginoo makatag sa tibuok kalibutan. Walay magbangutan alang kanila o may muhipos o mulubong sa ilang patayng lawas. Magbuyod sila sa yuta sama sa nakatag yuta. Pagkalay na paminaon. Tanawa na. Humani mo sultin ang mga tawahan sa may tabo. Anang mga panahon niya magkatag ang ilang mga patay kay dili man tamo agid kamatay kung maabtang tamaan ang mga panahon ng mga ison. Ang patay ato ra lang nagyan niya. Naray teksto niya mga ison. Magkatag sama sa tae. Kalain na po. Kagana po. Tinuod man na ingon na. Tigahanang patay, katag-katag patay sa kandil. Ang gingon sa Biblia mo na, pagdili mo sulti, apang biling sila mo to. Inigabot sa adlaw sa kasabot sa Ginoo. Inigbalik sa Dios ang palimalo sa Dios. Pagapatyon silang tanan og pagkakagay nilang patay. Wala na unya magbangutan. Sa bangutan hilak, tiabaw. Wala na. No. Kita mga ison, safety na. Amen! Safety ka rin mong tapad ni safety. So, safety na ba ta? Kanindot kayo mga ison eh. Naulahi pa dito gamay kahapon. Lagi kay laging manirong pag-uoy. Nagtanaw ko, gikan si Jik dito, pwede mang dagkuhan ang nagpitay. Dako, magitong bulsita o sa tinigulang pa bulsita, manay langalan. Silupin! Ko, saka tumakaon man dito eh. Dagan-dagan na ko dito ko balingkod. Ko na dito yung makaon. Kay mo dito bit-bit. Kanilaging lagan kayo talaga eh. Pag abot ako dito, silupin na lang may nabilin ko ninduta. Dito nila oy. Kay dili yung nga wala nagkakaon ako. Naaday ka nang nag-snack, nakabalo ko, nagpapalit. Kabalo, kaninduta jud kay daghan jud kay gamit na sa Ginoo nga dapit ay. Kita may igsoon abi niyo nagulat na lang ta kano sa mobalik ang Dios. Amen. Hallelujah. Dili ta ino niya kaluoy nako. Bantay ta sunod Domingo. Muhanyo na ko ni pastor nga magpalitag ako na. Puno na mga igsoon. Iklaro pa kayo. Dugay na nako ng mga igsoon unta ay naman po sa heart ni Maribel parehas ni. Tinuod ng mga igsoon. Atong mayagi kahit isa ka spray. Hantod na human nag-ani. Hindi na ako kung iwan kay Juan ni. Pati dito, sugon ko ni spray. Wako ng spray. Sugon ko niya kay Juan ni. Dito, sugon ko niya. Nay, spray nagpalit ako dahil Juan. Gidala na ako. Wala na ako spray. Naman ko'y pagsalig. Resulta. Ay lasig spray. Tahopon, ang aqua, pagkatinggasa. Bantayan na ito mga isang basta. Sincero lang ka mga iso. Tubag ko hindi na ang tanang na mong kinahanglan. Amen! Ako, nagbalay ko mga ison kahit may piso wala. Yahan yung kodong. Paano yung gamay dong pe? Tako po dito yung yatag. Kabalay ko, di man, di ako, hindi kayo kulang yapon. Simple kayo, kawin naman ang tatanan ng urot naman, 40 ka pin kahit piso wala, ito'y kwarta. Dakana na, ano yun? Dakuha naman day kayo, dakuha, oy. Nagbalik ko, kaya gusto lagi ko mamari ng pamilya, dinalian pa din na. Gusto na ko, nga dili makabalo kong asawa, pamilya, nga mahuman siya, nga nindot-nindot ko o gamay. Nalibok kinukukun siya akong ihuman. Kung nangigabot nila ba nga, nignaog nila, hala, murang masyak sila, baka na surprise ba? Surprise! Nagnapan siya sa una-una ko, hintay na ako palit ang kortina, no? Kay hilig na ba tupin akong anak, akong asawa, blue. Nanamas akong heart ba? Ang hilig, ang sa hilig nila. Kaniyang kwarto, ako i-ready daan mo, ano yung ito, din ko. Para shocking ba? Shock sila ba? Di man ko magawaman nila ang kukulor, di man din mahuman akong balay ko, yung hindi kwarto, ay nakuha ng nahuro. Sigo pray mga isuon. Moto mga isuon,
nangutana si Gaga sa tinuod lang siya. Pastor, nindot ta paminaw, may pastor na jud yung tawag na kuha. Amen. Sige siya tawag, pastor, kumusta yung balay? Ito, naalagi ka. Kuan palagi, mahuman lagi na. Pero magtabil-tabil sa kuha. Siya, kung saan lang kita yung gusto, sa may kulang. Ayaw na kunaha ko. Huwag na pa kayo mga tagulong na atong sa mga tagong kay kuan, mahuman lagi na, hinayan na lagi na ako na. Siya ayaw. Gusto ka, karong muri sila diha. May kulay nila sa imong pamilya. Tagaan ta kagamay. Palit o kuan. Palit o plywood. Siya ba sinabot? Siya ay dili diya. Ayaw plywood kay maburot na. Siya ba sinabot? Marang iyaha. Siya, katong dili mo burot, katong nindot. Kung ayaw tuga, kay mahal ka ayaw. Ayaw! Wala mong taka. Wala mong taka mayroon na kay katugan dito. Kung pipi na kong hilak mo yung soon. Parang dili ka katuo ba? Na ay tawagan, na ay gamiton. Una. Dako si Milton, pila na ka. Ay ko, nakuha na kayo. Pila na lista diha, nakuha na ko. 31 daw. Nakuha na. Mabila naman ta na ng lista. Ang kwarta niyo yung pinakuha isa. 31 na no. Hala! Nakuha na diya na oy. Kami yung kwarta na. 31 daw. Katawa ko. Tanaw ko sa lison. Ano sahi? Ismail naman natubang na ako. Hallelujah, amen. 31 daw. Ako to, taka mong palusip sulod. Hallelujah, amen. 31 na yun. Ito kan, si mama. 31 na nakuha ng kwarta diya. Video. Ko, hallelujah. Kasagi lang. Nga bitaw tatong magtrabaho ta sa akong nga igsoon, mga pilang kamans. Kay paspasan na ako ang overtime, di ginusugot si Gaga. Kay gusto niya diri ng sako. Kay walay timbang si pastor. Pareha karon o. Kung nagbahin ta, di ba? Diri ko, bahin me. Nya, ningaon magugay ko anan niya oy. Nami lakaw-lakaw. Hapit di ko dili niya mo sa paningon man siya nga magbahin tayo ko. Di ko gusto magbahin. Gusto na ko na siya. Napod ko. Kanang mura naman kukikog niya. Kanang gusto na kong naa siya. Napod ko. Napod siya. Huwag magbahin niya edit ko. Karoon lang. Kay pandemic. Ada-ari magbahin ta dito na siya. Diri ko. Kanya kay kung nailak ko. Nili ko nasugotoy. Duhagin mo ay. Yahaya po. Amen. Padayon ta mga igsoon. Ikapito. Niana nga adlawa, makaluwas ba sa katawan ang salapi kon bulawan, Ezekiel 7:19 atong ipatubag sa Biblia. Makaluwas ba daw ang salapi o bulawan anang atayon? Hapit tara ba? Ipanglabay na lamang nila ang ilang mga plata o bulawan ngadto sa kadalanan daw butang nga mahuga o dili kini makaluwas kanila sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Dili kini makabusog kanila, mao kini ang nagdala kanila ngadto sa pagpakasala. Amen. Tanawa. Ana nga time nanginahanglan nung tanong di sila mga tanong. Mga dato ba? Karon nga time ang mga dato dapat mo sila daghan jud kay mga dato kayo gawas ni Pacquiao. Atong napansin mga igsoon, atong nabantayan mga igsoon, grabing tabang si Pacquiao ron. Tulinadang bugas, kwarta, pagkaon, halos-halos na. Mo nang interview gani siya. Interview sa mga igsoon, ug mangurot dayang kwarta unsaon man daw niya. Sabi naman di anad mo ko sa pobre. Sa Makati mga igsoon, unsay gipangandoy sa mga Makati, sikat na kay ng mga binan. Pero unsay pangandoy nila? Gusto nilang mamiyor unta. Si Pacquiao diri nga naman bag-o lang nakapalit og balay kanang sa Dasmariñas nga village. Si Pacquiao dito nagtagtag og daghan kay bukas sa Makati. Wala nahimo sa mga binan. Karaan nga politiko wala nang hatag. Milyon, pila ka milyon ang gihurot ni Pacquiao dito, ipakaon atong nga time pag lockdown. Ninggawa si Pacquiao, hantud na si isyu. Disyuhan siya pag-ayo ato kay ninggawa siya ana lagi wala na social distancing mga tawo tungod sa kagutom. Amen. Dihi mo ni Pacquiao, kung nag-interview siya, basig mahurot daw yung kwarta, nasubran daw yung papangatan. Wala daw baling mahutdan siya. Kaya diha daw siya, gikan, ana daw siya sa pobre. Kabalong tamay igsoon na di naging mahurot ng kwarta. Amen! Tagkan kayo mga dato, mga igsoon, karon, kumusta? Itago nila pag-ayo ilang kwarta sa lapi. Pero sa ingon sa Biblia, inigabot anang adlawa, ipanglabay ilang bulano sa lapi, kay dili mo hinungdan makaluwas nila. Wala mo sila nangatag na to, rumbe. Tagaan ang tata. Pero nagabot sa pagkuko mga igsoon, kita, ano ng Biblia? Ang pobre. Mong dato, ipataas, ang ubos pataas. Ay, wala mang pobrita pero malipayan. Amen! Kunti importante. Kontento ka. Kontento ka. Amen!
tanawa. Usay wala tay sudan pero nagkaon nagkanta. Nahimo na nung sudan ng kanta. Pati nung usuga. Amen. Sa una bago po nakabig si kung nagdaro ko. Patay ang kabo hapit. Limot kong patuna. Tinuon tagid si kantaoy. Muna nangayo ko mga igsoon. Lord, asa man tong sa una, Lord, nga kadasig na anak ko. Kinawala. Ano man, dili man usay mo layo ta sa relasyon sa Ginoo. Amen. Amen. Kinahanglan pakisandurot ka naman. Tungod kay kung dili ka friend sa Ginoo, dili ka makigsulti ka na sa Ginoo, malayo jud ang imong relasyon tali nimo sa Dios. Kinahanglan friendly ka at tumangan sa Dios. Dili man mo pasabot na ang Biblia may ison nagtuon ko pag ay mga ison pahilayo na naka-prepare na po mga ison doon ako yung mensahe ng ison na magpalayo pa ng mga tawhana dili jud tanan nila ang ipon mga mahugaw sa Biblia sa sunod mga ison na panahon. So mo ni karong mga ison kuan manggunta ka ng pinili ta ba ka ng ginahin set apart pinili ginahin ba piniling katawan sa Dios kinahanglan mula intalikan pahilayo ka mo gikan kanila pero dili ingnon dili ka makikanigo nila mo nang ato ganis lang sanggawan. Amen. Dili na magamit sa adlaw sa panahon pa sa paghukom ison dili na magamit ng bandi. Ikawalo, makaluwas pa niya ng adlaw ang mga larawan o mga Diyos. Isayas 2:19 hantod sa 20. Kung ang katawan manulog sa mga lungit diha sa mga pangpang ug ang mga ug sa mga lungag sa yuta. Aron paglikay sa kasuko sa Ginoo sa iyang gahom himaya iniganhin niya ang pagsilot sa kalibutan. 20 niadto niya ang adlaw ilabay sa katawan ngadto sa mga ilaga ug sa mga gabog ang ilang mga Diyos nga plata ug bulawan. Amen. Niya nang adlaw kita wa tay ilabay. Ngano man, wala man ta ana. Hallelujah. Ilabay daw ang ilang mga bulawan, mga plata, mga Diyos. Hallelujah. Amen. Kita perteng lipaya. Isa ka tao mga igsoon. Ingon siya. Pag prayer meeting dito siya, nadunggan sa pastor. Nya kanilaging pastor kay na kwarta-kwartahan naman tong nga pastor si siya kampo pastor unsay may sekreto nimo pastor kanilaging atong membro unsay may sekreto ni pastor nganong gipadato ka sa Ginoo sa material gipadato ka sa spiritual dato kay ka kung nakita pastor unsa man jud ang buhaton yan siya nga magampo ta para panalanginan ka unsa man day gusto ginimo nga kanang ni gusto dito dapat na mo koy dila may kapital imo ng pastor unsa may imong buhat dito isa ka tong akong area pastor kay nagsugod na biya ko patuhan kay naibasakan ba nang nadyo'y tubigan sugod gaya kong kapital pastor kay magpatuhan ko giuyunan sa mga pastor lagi kaning pastor lagi kay buutan niya kwartahan kay siya gitagaan siya kapital mga igsoon humana na ang mga panahon mga igsoon gitagaan siya kapital nagpaitlog ang pastor siya nagbayad nidaggan hantod midaggan mayo yung patuhan nidaggan na pagayo karon ipakural sa mga pastor aron dili siya makadamay sa ubang mga tanong sa silingan. Isud kay makontrata kana ra bang kuan? Daghang nag-away, gumikan sa imong kayupan. Ipauyunan siya mag-ayo. Hantod mga igsoon, tungod kay sinsiro kay mga tao nagsige siya simba. Nagsige simba, sige siya pasalamat sa pastor. Salamat siya sa pastor ug sa Dios. Ingon siya, pastor, salamat jud kay ko nga ikaw ang gigamit sa Dios nga mahimo ko ingon ani. Paniid ng igsoon, nagsigig paniid ang maong pastor. Sa una, kusog man kay siya musimba o kanang prayer meeting. Naaman, karon nawala naman. Wala man ni simba. Asa nagatukong kuhan niya? Pati na ba itong makatiyabo diri kung mag-prayer meeting na kay oh Lord, nawala naman siya ron na panidaan. Karon mga igsoon, kay tungod kaning pastor lagi, di mahingawa lagi kung makulangan ng isa. Kulangan ang membro. Mo ni tamo mga igsoon. Iyang gipangita, kay pangita mo lagi ang kalag nga nawala. Katukong, Brad. Kumusta man ka, Brad? Ano wala na makasimba? Kumusta man ang imong negosyo diha, imong patuhan? Isa mao lagi ni pastor. Imong kung gitaganan ning mampato dinahinon ko kay manggawas nga busnot pa ni kung pukot, pati mo kung dagana o gipanalanginan pag-ayo. Wala sila kasimba mga igsoon. May abot ang panahon. Unya lagi kay asatong ito naman mga isang kaluwasan. Doon na may rapture.
Girapture na ang tanang mga katawan. Amen. Girapture, to ang ibayaw. Ibayaw na sa langit. Nakakita, sumala sa Biblia nga ang tanang tao makakita. Pagbalik ka ito, pagbayaw. Pero nangadlok ang uban magpadatog. Di ba? Managos mga pangpang. Nakakita sila sa tanang mata. Singgit siya. Lord, anong wala mong kunapila ng rapture? Anong wala mong kunapil nga nangalagad ng kunimo? Dito ba siya sa Ginoo? Pati ang pastor ay nagkuyog man. Wala yung magabantay siya sa imong pato, anak. Wala siyang apil tungkol kay wala yung magabantay siyang pato. Kasi katarungan niya itong una. Dili ko makasimba, pastor, kinidagan mayo akong patuhan. Pagbayaw sa langit, singgit mo siya. Lord, kau ba ng pastor? Kau ba ng pastor? Pastor, apil ko! Anong mo napila na nangalagad man ko? Wala yung makabantay sa imong pato, anak. Pangutanon man siya itong una. Anong magkakasimba, Brad? Wala yung makabantay sa kong pato. Pag-rapture na, hanyo po siya galon. Hanyo man yay. Ay na, kuha siya makabantay sa mong pato. Ilang taon lang siya. Bye-bye. Dili pa wala ang karan magsan. Kinsay gustong mauban niya, nag-rapture. Amen! Uban to, ihaya po. Wala kayo patuhan. Wala gani ko'y hardwell. Kaya dili ko mauban sa Ginoo. Naghatag na gani ko sa Ginoo. Mao na atong bantan kinahanglan kumpleto tamang so. Ang atong pagpalag aram diin. Andam pa. Pulo ra ni mga itson ikasiyam na. Ya, ulang para bagi sa kauras. Kasiyam, napangutana. Kinsa lamang ang makasulod sa gingharian sa langit. Amen. Basa. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Amen. Klaro kayo. Kay daghan kayo nagtawag ron Ginoo, Ginoo. Pwedeng daghan ang mga igsuon. Ginoo, Ginoo lang. Awayon pa ganito usahay mga igsuon. Kadaghan na gid ko nakabantay mga igsuon. Napay mga away, napay mga hagit o dibati. Kasi lang tinoon. Ano mo to? Ngayon sa'y tinoon, yan pampu, hindi ka balo pampu. Ang kanindot na to mga igsoon, yung islag di kita tinoon, pero pampu ah. Kita, kung naitapok-tapok, kita dahil ko ano, kapilya ko kabantay mga igsoon. Magating, tanan din mga igsoon. Tanan na yung guling. Pag dunay birthday mga igsoon. Bastag na ako, dili mahitabo pa ng taon na ako kung galay period. Pero, kita mo ano na to, ano po na yung mga punta hilat-hilat ang kaganta di ba dyan tinood. Napantayan ako na. Pero may birthday, di may mukha doon wala si Ferdinand yung makampo. Hallelujah, amen. Muna itong tanangan mga pag-isoon. Dili ka tinood, pero mo ipayupag mag-ampo. Kita may palimalahon. Amen! Ang araw ka, ayaw kita'y tinood. Hagitan pa kong dibati doon, nag-agot mo. Pampuon, birthday, bili mo ampo. Walay kaon na ito kung wala ta. Amen! Na itinood mga igsoon. Di ba na ito lang, di ba? Para langit piling ito. Amen! Kanindod kayo. Last na yun! Mahumanang kita ni. Kapulo! Onsay igaingon sa mga matarong. Pag-abot niya naon niyang adlawa Isaiah 25 versikulo 9. Inikabot ni adtong adlawa ang tanan moingon, siya mao ang Dios nga atong gilauman nga mao'y maluwas kanato. Siya mao ang Ginoo, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Hallelujah, amen. Unsa daw? Maglipay. Kinsa may maglipay? Kadtong nangalagad. Unya kadtong wala nangalagad. Managtago ngadto sa pangpang magpatambak na lang kay dili makatutok sa kasulaw sa Dios. Amen. Unya kita na ng mga panahon na. Managkalipay kitang tanan. Kung tunan para to pagay menso na paydagan, managhudjaka atubangan sa Ginoo. Hallelujah, amen. Kanya di ka mag-practice tan regoljaka, aningan sa Biblia managsayaw, managlukso, managkalipay atubangan sa Ginoo. Kanya kay wa man nag-practice ng ubandaan, hinta tabon again. Ay kusog ay panglukso. Hindi tapos sayaw rin kaya naman ang Diyos ang atong simba kanya. Manindog kami so. Atong kataon niya ako nagkabaron.
salamat, Lord God, sa kanunay, Lord God, sa tanang mga grasya imong ipabot sa batang sa tanamo. Yes, hallelujah, Lord. Lord, ani ang imong mga anak, Lord God, nagapatugbo sa imong mga tingog. Sa among mga tingog, Lord. Tungod sa imong pagkamayo, sa imong pagkaligod sa batang sa kanamo, Lord. Nangandoy ang imong mga anak, Lord God. Samtang kami buhi pa, mga lagad kami diha kanimo, Lord God. Nagahan niyo ako kanimo, Lord God. Dili na may tabong tanong, Lord God, kung wala ka. So salamat, Lord God, nga wala nini mo biyain. Hantong ning mga panahon na, Lord God. Hindi nga ang imong mga anak nagabaro. Likon kami nagabaro, Lord God. Tungod kay ikaw ang among pundasyon sa matagusa sa among kinabuhi. Yes, hallelujah, Lord. Doon na may nagmaluyahon sa matagusa ka namo. Yes, Lord. Salamat, Lord, ngayon nung ipakita sa ako sa ka-sister, Lord, nga pag-aayon na iyang balatian. Huwag ka naman siya ginagawa. Hindi mo man niyang pangalan nga pag-aayon siya. Bakit pa di mo lumay pagkukulang? Kapag, Lord, hindi ulayang tanang sumala sa imong mensahe, ni kami tanan imong pag-aayo ko. Lord, nagpaubos kami sa mong kagalingon, Lord, ganun kayo hawak sa may naana mo. Nililimos to, Lord, ganun mga tubang ka na, Lord. Kaniling kanibukti. Tulirap, sumisaan. Nasayod kami, Lord, kaya mo kami natin. Lord, ayos niya. Iyon kayo ng pag-ayon. Ikaw naging Lord. Dili na mo ikaw lang, tungod kay ikaw ang Diyos ang among ginagarating at dawa. Ang talong-talong na sa ipagkulang ko, hindi pa manulay ang tanan, Lord. Surrender minimo ni Tatnaron, Lord. Grabe, Lord God. Grabe ang imong ipakita, Lord God. Kaya ako, kawan ako. Hindi muna kami, Lord God. Hindi ka panahon ko, Lord God. Salamat kayo sa kadasin, kalipon. Salamat, Lord God, sa tanang tayo, Lord God, na sa matago sa kanan. Nakasalaman kami kanino ka dapat salamat din nga daw ay mong kitang taga ng panansala sa matago sa samong kinamo. Salamat, Lord God, ngayon mo nang ipapas ng tayo. Kanindot, Lord God, sa among pamati, tungod kayo na ang Lord God na ginawan karungan ka na. Wala na kami nangandoy na nandagtong mga butang sumana sa iyong mga mensahe, kaya ilabay na sa kulay ang mga adlaw, Lord. Kontento na kami nga nakatamang puyo sa sunod sa among puloyanan, sa among panimalay. Sunod sa among kasing-kasing, Lord God, magpamilit ka. Mantod sa ginawitan, Lord God, sa among kabubugan, Lord God. Amo kang pasalamatan, Lord God. Salamat sa mga mensahe nga walay salimpong nining tanan, Lord God, na isulbong yun. Kung di mo ginugong among mga pag-ampo. Lord, akan pagkain ng kagsuna na sa palimon. Apan, Lord, tungod sa tabang, Lord God, imo na silang pagahikapon. Nasayod kami, Lord God, nga kami ang paninda. Apan, Lord, salamat. Tungod sa imong tabang, dili ka na mo. Amo nang ginahimo ang tanong. Gusto na mo nga mabarog sila. Musimba sila. Mualagad sila. Kaupan ka na mo, Lord God. Kaya hindi ka gusto sumala sa inang pulong na kami lang makaadto na ng imong kuyanan. Nag-andam na ito, Lord God, ang kuyanan. Kung kaya ikaw magpusa lang tayo mag-andam. Nasayod ka rin, Lord God, na hindi mamatay andam. Panginoon ka, Lord God. Nalunan yung mga balatian ang kalimutan na rin din malikon ng matago sa kanamo. Salamat na rin mga ngalana, Lord God, nga naana sa libro sa basahon sa kinabuhi. Nagulat! Nagulat! Nagulat na lang, Lord God, sa imong pagbalik. Ayaw, Lord! Ayaw! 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 Iyon ka!
ayoon. Kung doon ay magbalatian ng imong mga anak, imong pag-ayoon. Nasayod kami, Lord, nga dili kini mo ayoon, kung dili sincero nga mong kasing-kasing. So, surrender na tumaya ka, Diyos! Surrender! Kay gusto ang Diyos, malipayon ka sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Samtang buhi mo na, gusto na Diyos, malipayon ka! Hallelujah. Salamat, Lord God. Salamat, Lord. Salamat din sa tanan, Lord God. Salamat, Lord God. Wala kami nga bumang bahandi, Lord God. Pero kaning bahandi, Lord God, ngay mong gihatag ka na mo, niligin ni mo bayran, Lord. Kaning nga mong pagsimba magkain, Lord God, kaninto, tamong kinasunuran. Wala di butangan at kung sa labi. Ang Lord, grabing bahandi, nga kalipay. Yes, hallelujah. Salamat po sa iyong pagkamayo. Yes, Lord. Salamat, Lord. Salamat. Yes, hallelujah. Yes. Lord, patagal daw sa kinabuhi, Lord God. Grabe ang mga pagsulay, Lord God. Tungkol ka na ng kamot pag-ayo ang yawa, Lord God, sa pag-yudyud sa imong mga anak. Gusto mo ilang biraon, gusto mo niyang biraon pag-ayo, Lord God. Si Moises, Lord God, ang kamatayon niya dito sa Moab, Lord God. Kilugan niya ang helar, Gabriel, ang iyawa, apan wala ni mo itugot, Lord God. Kilugan sa ni karon, Lord God, kung kay dunay kaaway, apan ikaw ang nagpugaw, nagpantay ka na mo. Yes, hallelujah. Yes, hallelujah, Lord God. Thank you, Lord God Jesus. Yes, hallelujah. Lord, iningat lawa, Lord God. Dagang salamat, Lord God, sa imong pagduaw. Salamat, Lord God, sa imong pag-aayos ka ng balatian. Masayad ako, Lord God, na ikaw mag-aayos yun. Ako itong pasalamatan kanunay. Salamat kay Lord God sa imong pagdasig, kalikuno sa Lord God. Aniya, nasabag imong alagad, Lord God. Imong ipabarog, Lord God. Nangayo kong pasaylo sa mga tubangan, Lord God, kani, tungkol kay nakasala ako, diha kanimo, Lord God, sa tanang mga panahon, Lord God. Apan, Lord, pinangga kay nimo ang imong alagad. Kunya na, Lord God, nakabalik, Lord God, sa pagbarog sa mga tubangan. Salamat kay na ng tanang, Lord God. Salamat din nga kalipay. Salamat, Lord. Thank you, Jesus. Yes, hallelujah. Dalay kong Lord God, sa may katapusan. In Jesus' name we pray. Amen.